Incorporated. So, salamat na kayo sa inyo tanan sa pag-welcome yung balik sa mga. Salamat kayo. No. Salamat kayo, Mayor Clarix Oy, sa imong paghatag og litson sa Third Summit Iowa GBI Guardians. Thank you. Thank you. Sorry kayo, medyo nalita, no? Ay, Sunday ka, no? Kinaklan pa tao, napatay mo na iba sa Sunday. Okay, by the way, I would like to give my respect to our police officers, Haji Aisan, then of course, police officer Iglesia. Ang atong presidente sa Guardians, brother mo, si Sunny Selma, one of my staff in the council, mga opisyalis, mga membro, bayong buntag, kaninyong kanan. Well, first of all, I would like to congratulate you for this Third Summit Conference. Wala kapitan sa Makabalan, Engineer Sanjay Repon. This is very important kay sama sa mga organization na inani, dako kini o expectation coming from the community. Especially ang atong barangay Makabalan, kung inyong tanawon, medyo aduna gayoy nagpanginahanglan sa mga grupo nga movement sa peace and order. And I would like to special mention nga kining mga grupo naa kami plano sa barangay in the future para sa mga volunteer unit. We are expecting matagkaroon ko niya, we will be implementing the peace and order separation guidelines kay other than drugs problem, aduna usap kita yung mga ordinansa na kay patuman din sa atong barangay. In fact, sa niyana ka na drinking liquor in public places, especially in wee hours. Mga igsoon, dugay na nga plano sa barangay council, sa pagtingkod pa lang sa inyong punong barangay. Ngay patungan, gani karon biya murag dry run. Dili dry run nga usabat, ato ka nang reprimand ka ng mga tao nga gainom diya sa kadaplinan. Dili man ato sila unsa nga bitan sa pag-inom pa. Ato na lang ipatuman ang ato city ordinance nga no drinking in public places. Mas maayo mo sa siguro we will have to enjoy life within the family, within the area diha sa inyong panimalay nga dili maka kuwan sa lain nga mga tao, dili maka-disturb. So with this, we are planning with this group, base no among mental na itong barangay tanod na sa dito na membro building, yung mga tanod. Of course, mapahingos ka na to if atong makuha ang inyong cooperation, especially during night time. Especially we are living in the same place, niyara tayo sa barangay Makabalan, and we are all after peace and order because kining mga guardians, I understand nga at kapasisan ninyo ang pagtabang sa katilingban when it comes to maintaining peace and order. So hopefully, atong ma-arrange within the group in the future on how we really implement your voluntary service sa atong barangay.